Nga Adonai, mayong gabi kanatong tanan mga igsoon, Shabbat Shalom kanatong tanan, Shabbat Shalom sa mga Hudyog Israelita nga napaslag sa tibuok kalibutan, Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas mga igsoon. Hallelujah. Dalaygon ng Adonai, dalaygon ng Adonai mga igsoon. Okay, Shalom Aleinu, Yalkol Yisrael, ang kalinaw manatog sa tibuok Israel. Hallelujah. Kain ano yung kulim lasot dabar ni githaymit, ila biad haymit, kaya wala kitay mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Atong ipadayon mga igsoon ang paghisgot sa atong topic sa miaging Birnis, miaging Erev Shabbat. Atong ipadayon ang topic nato si Yeshua HaMashiach, parto na ni siya mga igsoon, mao ang bugtong matuod ng ngalan sa kaluwasan. So sumpay ni siya sa atong gisgutan ni adtong miaging simana. Dalaygon kayo nga Adonai. Sumala sa atong gipotlo nga bersikulo sa Mateo 1:21 mga igsoon. Nagiingon dito, wehe yoledet ben yikarata et shimo Yeshua keho Yoshia et amo mikatotihim. Managiingon diya mga igsoon, wehe yoledet ben yikarata et shimo Yeshua keho Yoshia et amo mikatotihim. Manganak siyag batang lalaki ug tawga ang iyang ngalan ni Yeshua, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ang Yeshua nga ngalan usa ka Hebreo nga ngalan sa atong Misaya nga nagkahulugan, he will save his people. Kay ang Yeshua means salvation. He will save his people. Kanang siya na, si Adonai Yeshua na mismo ang muluwas sa iyang katawhan. Ang naka-record diri mga igsoon sa Hebreo Brit Kadasya ang upat ka letra sa ngalan sa Misaya nga Yod Shen Waw Ayin, og dili ang gipakalat o gituuhan sa mga secret namer nga 5 ka letra nga Yod-He Waw Shen Ayin. Kanang Yod-He Waw Shen Ayin ang basa niya na is Yehoshua, dili Yasua. Sa Yasua nga pagbasa niya na usa ka binugo nga pagbasa mga igsoon, kay ang waw ilang giwagtang hinumdumi ang spelling niya na dunay waw mga kaigsunan. Muna nga kung imo nang basahon og Yasua, nagpailala nga wa kay kalibutan sa Hebreo nga letra, sa Hebreo nga alphabet. Muna na, so wa gituon sa Hebreo ning mga taga Yasua. Muna nga nagpabilin sila sa Yasua nga kung ilang ispelingon sa Hebreo, Yod-He Waw Shen Ayin. So nawagtang ang waw sa tunga kay ilang gibasa og Yasua. So muna ang gisulti sa Mateo 1:21 pinaagi ni Angel Gabriel. Hinumdumi mga igsoon nga ang anghel o malak nga si Gabriel o Gabriel, mga igsoon, ang iyang ngalan Hebreo Gabriel, o ang iyang ipakikistoryahan ang mga Hebreo usab nga tawo nga si Miriam o si Joseph. Muna na ang mga kaigsunan nga dili mahitabo nga ang ngalan nga litukon ni Anghel Gabriel mao ang in English nga Jesus. Dili mahitabo kay ang gitug-anan niya is mga Hebreo nga mga tao nga mao si Miriam o si Joseph. So dili sad mahitabo nga Yasua, dili mahitabo nga Yahoshua, kay ang Yasua, Yahoshua, Yahoshia o Yabaswa, Yawiswa, Yahawashai, kanang mga ngalan na mga igsoon dili na nimo makita sa autorisado na Brit Kadasya nga Hebreo mga igsoon. Kanang mga ngalan na mga komposisyon lamang, umugna lamang, imbento lamang, compute lamang sa mga secret namer mga igsoon na walay mabasa sa Hebreo. Una nga magbuhat sila mga kasulatan, himo-himo ko silang mga dokumento aron ipahaom ang ilang ngalan nga gituuhan. Dunay Yasua, dunay Yahoshua, dunay Yabaswa, dunay Yahoshia, dunay na po Yahwashai, o uban pa Yahoshia. Daghan na ng gawas ng mga ngalan
gikan sa nagkanalain nilang mga computation. So diya sila nagkamali. Kay kung kini mga tawhana nga mga leader diya secret namer nagtuon palang unta og Hebreo unya dili sila mo tipa sa Hebreo kung unsay makita og mabasa diya sa Hebreo mo lang di ilang tuohan ang tanan wa gilaing tuohan sa tanan nga nagkabasag Hebreo o makabasag Hebreo mga igsoon Yeshua gyud ang ngalan sa Misaya kay maunay opisyal nga makita nato diha gyud sa Brit Kadasya nga Biblia mga igsoon nga mao ang Hebreo. So kana mga Yaswa wala tay makita na sa Brit Kadasya nga Hebreo. Why mabasa diya? Kana mga computation nila ngalan why mabasa diya? Puro na bot-bot ang tanan. So hinumduman nato mga igsoon hinumdumi nga adunay authority nga mutug-an kanato sa tinuod nga ngalan sa Misaya o kana mao ang Hebreo New Testament. Kung ikaw naglibog na ka kung asa gyud ang unsa gyud tinuod nga ngalan tungod sa kadaghan ng ngalan ng gawas, puno nga ang imong kalibog kung magtuon kag Hebreo. Hinumdumi nga dunay usa ka otorisado nga Biblia nga mao ang Hebreo New Testament nga maoy mutug-an kanato sa tinuod nga ngalan sa Misaya. Ayaw pagtuon ng mga libro nga secret namer ang nasulat sama ng Hallelujah Scripture, secret namer nga sulat English tapos gi-insert ang Hebreo na ay mga binisiya nga Bible sa taga-Yaswa nga gi-insert ang Yaswa. Ayaw tuwa ng mga ison. Adto gid ka sa Hebreo New Testament. O mopalit kag dictionary nga Hebreo aron imo makita kung naa ba gyud mga Yaswa, Yahoswa, Yahosya, Yabaswa, Yawiswa, Yahwashay, naaba ng mga ngalan na dito. Wala kay makitaan na dito mga igsoon. Ang bugtong ngalan sa Misaya nga imong makita sa Hebreo New Testament mao lamang ang Yeshua HaMashiach mga igsoon. So, tinuod ba nga dili masulat sa Greek ang Yeshua nga ngalan? Atong balikan ang maong mga pangutana nga mao ang Yesus. Tinuod ba nga dili masulat sa Greek ang Yeshua nga ngalan? Di kuno masulat sa Greek, tinuod ba na nga ang Yeshua dili masulat sa Greek? Mga igsoon, mahinungdan nga gilisan nila Jesus o Jesus ang ilang ibutang, bot-bot ka na mga igsoon. Masulat gyud sa Greek ang Yeshua nga ngalan. Imo lang bisag imo pa nang sulaton sa Greek nga Greek alphabet, iota, epsilon, epsilon ba ni siya? Sigma, omicron, onya unsa ning sa mga igsoon ganing sigma, omicron o epsilon tapos imong ibutang ang epsilon o imong ibutang ang katapusan imbis nga katong final sigma ang imong ibutang ang alpha. So ang basa ana is Yeshua mga igsoon. Muna na Asya. Sa ato pa, bisan unsa pa ang lingwahe, ang Yeshua HaMashiach masulat gayud mga igsoon. Kay ang matag alphabet ana may gisuporta nga letra nga mga igsoon. Alpha sa ato una na. Pero unsa ang rason ngano nga Jesus man ang gisulat nila sa pagsulat nila sa Grego nga Biblia? Ang tubag mao ni tungod kay tinguha ni Alexander the Great mga igsoon nga ang tibuok kalibutan mosimba sa ilang Dios nga si Jesus mga igsoon. As a world conqueror kini si Alexander the Great mga igsoon, gusto ni Alexander the Great nga mosimba ang tibuok kalibutan sa Dios sa mga Grego nga mao si Jesus. Mauna nga pinaagi sa Biblia nga ilang gipakaylap ang ngalan, ilang mapakaylap ang ngalan nga Jesus pinaagi sa pagbutang ni diha sa ngalan sa Misaya nga Jesus. Nga unta pwede man mabasa nga Yeshua. Iota, dili ni iota, eta, tapos sigma, omicron, epsilon o alpha ang spelling ana. Para ang pagbasa is Yeshua mga igsoon.
nga nagkahulugan nga maghimaya ka sus. Ang Yesus nagkahulugan maghimaya ka sus. Apan labaw sa tanan mga igsoon, buhat yun kini ni Satanas. Aron walay tao nga maluwas. Mo na klaro diya. Ngano nga ang ngalan nga Yeshua nga masulat man na sa Greek, pero ngano ang gipuluhan og Jesus kay gusto ni Satanas nga walay taong maluwas. So mo na nasubo kay pamalandungon nga milyon-milyon sa mga Kristiyanos, ang mga Kristiyanos sa kalibutan nga nagdahong nga maluwas sila kay ang ilang pagsimba kinasingkasing usab. Pero sorry, walay Kristiyanos nga maluwas. Ang tanan nga nagsangpit og Jesus or Jesus mapakyas gayud sa kaluwasan mga igsoon. Kay kanang ngalana wala gayud mailhi sa mga apostoles mga igsoon. Wala gayoy apostoles nga nagwali og Jesus. Walay apostoles nga nagwalig Yeshua. Walay apostoles nga nagwalig Yahusya. Walay apostoles nga nagwali og Yahushua. Kay ngano man kanang mga ngalana computation lang sa ulahing mga secret namer karon mga igsoon. Wala na sa Hebrew. So kung dili makita sa Hebrew ang Yeshua, walay apostoles nagwalig Yeshua. Ang mga secret namer karong panahon na mo'y nagwali niya na, so sila rin nakailan ng alana. So labaw sad nga di maluwas ang Jesus. Una-una ang Yeshua, ani lang ni gawas mga 19th century nga ngalan ni gawas. Kanang Yahweh, taon-taon na nang Yahweh ni gawas kay kita man na dito mangisoon karaan man ng Yahweh. Pero kanang Yeshua nga ngalan karon pa na ni gawas 19th century. Mas karaan pa ang Jesus kay ang Jesus ni gawas is 17th century. Mga igsoon, magulang og 200 ka tuig ang Jesus nga ngalan kaysa ng Yeshua. Mas magulang pa sa ang Griego nga Jesus kaysa Jesus nga ngalan. Mga igsoon, kay ang Jesus gikan maging siya sa Greek Bible. Naaman ko sa una ng Greek Bible, New Testament katong textos receptos na ako ana mga igsoon kay sa tabang kaluoy sa Adonai makamao man sad ta mobasa og Greek mga kaigsuonan. So naata ng textos receptos sa una nga New Testament mga igsoon nga Griego. So muna nga nya dugay naman na unsa pa nagtuiga ang textos receptos ni gawas, unsa pa man tuiga ni gawas ng Greek na Biblia. So naguna ang Hesus. Kunya gisundan na sa dito sa Latin Jesus yapon, Isom, Christom, Isom sa Latin. Kunya ang 17th century ni gawas ang Jesus. Pagka 19th century ay pa nang gawas ng mga Yeshua, Yahushua, Yabashua. So layo kayo sa kaluwasan, dili may tabo nga makaluwas kanimo kay way apostoles na nagsangyaw na. Whereas kung imong balikan sa Hebrew ang original, sa wala pa i-translate sa Jesus ang ngalan sa Hebrew unsa man siya Yeshua, mao'y nakasulat na makita gyud nimo sa mga alphabet o sa mga diksyonaryo o makita gyud nimo sa artifacts mga igsoon, sa artifacts ni sa ossuary box ni James mga igsoon. Dito nakasulat kung yun sa pagsulat ito sa James, sa ossuary box ni James ay Jacob Bar Yosef Aki Yeshua. Kay si Jacob, James na siya. Mga isong Santiago. Si Santiago, Bar Yosef, kay Aramaic ang ilang gamit mga isoon nga word sa bar, sa bin, imbis Ben Yosef, Bar Yosef na yung gamit dito. Munang ang magsulat dito, Jacob Bar Yosef Aki Yeshua. So, Yeshua, mga igsoon. Ang nakasulat dito sa story box, Yod Shin Waw Ayin. Daily ang Yod He Waw Shin Ayin. Plus, uban pa mga discovery sa mga archaeologists dito sa Galilea. Doon na sila nakalot mga igsoon sa Galilea o sa kakaraang synagogue. Diin at magtambungan ng mga apostoles sa Misaya. Dito nakita nila na okay dito ang ngalan sa Misaya na Yod Shin Waw Ayin. Yeshua. Naas ba to? Nakaukit mga kaigsunan. Mula na ang mga kaigsunan nga kung gusto lagi ka maniguro sa kaluwasan, siguruha ang matuod nga ngalan sa kaluwasan. Kay ang giingon sa Biblia, gikan sa silong sa langit, usa lamang kangalan ang gihatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi ni maluwas kita. Kay walay lain nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit
ngadto sa mga tao. Wala mag-ingon nga lain sa Amerika, lain sa Bisaya, lain sa Pilipinas, lain sa Saudi Arabia. Wa mag-ingon na lain sa Israel. Usara kangalan gikan sa silong sa langit ngadto sa tanang mga tao. Sa ato pa sa tibuok kalibutan usara kangalan ang makaluwas. Manang dili ta mag-imbento ngalan nga atong tuohan nga mo'y makaluwas na to. Di na mahitabo nga makaluwas ang imong imbento kinumpyut na ngalan. Ikaw rin ka-compute nga makaluwas na. Imo lang ipatuo sa mga tao. Pinagis imong compute na ya plus wa. Oh, hallelujah. Yag yun. His name is ya. Miyan ako sa ngalan sa kong aman. Yag yun siya. Ayaw mo ana mga igsoon. Adtos Brit Kadasya. Klaruha dito kung Yaswa ba ang nakasulat sa Brit Kadasya. O kaya pagbalik naman sa YouTube, makita mo ninyo ang Oswary Box ni James. Nasusiha dito. Kung Yud Hiwoshin ayin ba ang nakasulat sa Oswary Box. Naman sa YouTube. Naaman na sa Google, makita mo na nimo. O, klaro ka dito, ang ngalan sa Misaya, sa Oswary Box, sa mga artifacts. Ang artifacts, di na maglimod na to, di na mamakap na to. Pero nganong gahi magyud mong ulong taga Yaswa. Nganong inyo magyong pugson, pagpatuo ang inyong kaugalingon sa ngalan kamuray ka compute. O niya, inyong tuuhan nga maluwas mo. O, di present mo mga Brit Kadasya nga Hebreo, nga naayaswa na kasulat. Wala. Pila ka klase niya kung Brit Kadasya diri puro Hebreo. Ako'y dagan diri. Mga Hebreo Brit Kadasya mga igsoon. Niya, wag yun tayo mabasa diya nga. Wag yun makita na to diya mga igsoon yung taon na naunsa diya. Ha? Oo. Ano itong gamay na ko nga diya itong gamay na ko New Testament. Brit Kadasya rin siya mga igsoon. Mananawa tayo makita diri mga igsoon. Matthew, mga Hebrew ni. Hebrew gina ako ipakita ninyo para makaingon mo. Na kompleto ko. Hebrew Bible, New Testament mga igsoon, Matthew. Makita nimo Matthew 7:21 sa Matthew, ato ipakita ninyo. Muna siya. Muna na siya kung gibasa ka ganina mga igsoon kana na siya. Hebrew na. So muna na mga kaigsunan na niya pa ko dire kini anak ni o Brit Kadasya walay translation ng English puro ni Hebrew Old and New Testament ni tanak o Brit Kadasya ni mga igsoon unya moingon mo nga na ay mabasa nga Yaswa walay Yahuswa Hebrew na ako ebidensya muna na mga igsoon na ayaw mo pagpaturatoy sa paglimbong sa inyong kaugalingon. Abi ninyo kung sa inyong limbungan, ang inyong kaugalingon, kamong mga taga-Yaswa, kamong taga-Jesus, ang inyong gilimbungan, inyong kaugalingon. Kamong taga-Yahwasay, inyong gilimbungan, inyong kaugalingon. Nga naman, bisag kung saan yung pangita dito sa Hebreo, way mabasa dito nga ngalan. Nga Yaswa, way Yahuswa, Yahusya, Yabaswa, wala. Yahwasay, wala. Jesus, wala sa Hebreo. Usara ka ngalan na makaluwas. Hibalo mo na, buhat 4:12. Walay laing nga ngalan. Sa to pa, usara ka ngalan. Ang gihatag gikan sa silang sa langit na makaluwas. Usa ka ngalan na ang Hebreo. Ni asa man imo pamatudan ng Hebreo. Adto kas Brit Kadasya. Kaya kung wala kas competition, daghan kay nang gawas. Karon mo claim mong taga Yaswa. Karon naman po mo claim Yahuswa. Na po mo claim Yahusya. Nya puro mo competition. Wa mo puro basihan. Di mo magdaog sa debate kay puro mo iya ang compute, wala mo'y Hebreo nga gibasihan. Nya na po Yahwasay, Yawiswa, Yabaswa, wa mo'y Hebreo gibasihan, di puro Romulales, o nya puro mo angkon nga makaluwas ng ngalan na inyong giangkon. Kinsa inyong gitinuntuhan? Kinsa gitinuntuhan ninyo? Ang inyong kaugalingon. Muna nga, aron sure ka nga wala nimo tinuntuhi ang imong kaugalingon, sure ka nga ang imong gituohan tinuod, balik sa Hebreo. Mauna ang otorisado nga Biblia nga mutug-an kanato sa matuod nga ngalan ang Hebreo Brit Kadasya ug ang mga artifacts mga igsoon. Ayaw pagkiglahi sa artifacts. Dili ikaw nagbuhat sa artifacts, pasalamat ganita nga naay artifacts nga atong kapamatud-an ang atong gibarban tinuod tungod sa mga artifacts nga naghatag kanatong kalig-on sa atong gituuhan nga ngalan. Unya inyong tamayon, nya kamo nga nagtamay nga taga Yaswa, why inyo? Ang inyo puro lang at compute, dugtong-dugtong mga bersikulo.
takto mo siglo, sumpay-sumpayon mo siglo, aron lang mo forma ang ngalan. Kasi yung gitinuntuhan inyong kaugalingon. Ayaw, tinuntuhin yung kaugalingon, bililhon ang imong kaluwasan. Busa, kung bililhon para nimo ang imong kaluwasan, siguro duha, ang ngalan nga imong gisangpit, nga ngalan yun nga makaluwas. Ang ngalan nga gihatag yun, gikan sa silong sa langit. Wa mag-ingon sa Biblia nga ang ngalan gihatag sa silong sa langit, kompyutan ninyo. Ang makatagna sa hustong ngalan, makakompute niya ng ngalan na mo'y maluwas. Wa gingon ang ngalan gihatag. Walay lain nga ngalan nga gihatag gikan sa silong sa langit. Gihatag na dili para i-compute pa, dili parang kompyuton. Gihatag na. Anong kompyuton pa man ninyo? Ug sa inyong pag-compute, tanawa, nagkalailahi ang tumoy sa inyong kinumpyutan. Doon ay Yasua, Yahosua, Yabasua, Yahosya, Yaosya, Yawiswa, Yabaswa, na Yahawasay. Gumitat, nga nagkalailahi na mong sampit na puro rumog compute. Okay, puro tinunto ang inyong gibuhat. So, ayaw pa ilad, anong compute-compute, balik sa Hebreo, balik sa otorisado nga Biblia nga mutug-an kanimo mao ang Hebrew bread kada siya. So tukma kayo ang tagna niyo kanan sa pinadayag 18:23. Ang tibuok kalibutan kuno gilimbungan ni Satanas. Sa unsang paagi nga ang tibuok kalibutan na limbungan ni Satanas diha sa ngalan nga Jesus. Kay majority yun sa tibuok kalibutan. Joter man ang tuog Yasua, Joter man ang tuog Yabasua, Joter man tuog Yawasay. Ang majority yun sa kalibutan nga nagsimba, nagisimba nga ngalan, mao ang Jesus. Mao na nga, sa Jesus nga ngalan, diha natuman ang tambag, ang tagna sa pinadayag 18:23 nga ang tibok kalibutan gilimbungan. Asa nalimbungan? Nalimbungan sa ngalan nga Jesus. Mga igsoon, minilyon ang membro. Ang Katoliko lang daan, pila ka milyon sa tibok kalibutan. Ang mga born again, pila ka milyon sa tibok kalibutan. Ang mga protestante, pila sana sila kamilyon sa tibok kalibutan. Puro nagsangpit og ngalan ni Jesus. Munang ang tibuok kalibutan gilimbungan ni Satanas. Mga igsoon. Ang imong mga negosyante matud pa diya sa 18:23, ang imong mga negosyante maoy labing gamhanan sa tibuok kalibutan. O gilimbungan mo pinaagi sa Salamanca, Parmakia, mga igsoon sa Greek, Parmakia, nga nagkahulugan poison, hilo. Kanang Salamanca nga pagkahubad ya, dili na dito sa Salamanca, Parmakia na dito sa Greek. Ang Parmakia gikan sa word, gikan sa gihug gikan sa English og pharmacy or parmasya na to mga igsoon. Nga kanang parmasya nagkahulugan dahil na og poison. So, mga negosyante nga naglimbong ka na to, mga negosyante nga mga pastor, negosyante pinagig negosyo reliyon, mga igsoon. Ang tanang katawhan sa kalibutan ilang nalimbungan, pinagi silang parmakia nga mao ang ngalan nga Jesus. Sa to pa, ang ngalan nga Jesus is a poison o sa ka parmakia, poison, paghilo sa mga tao aron malaglag ngadto sa linaw kalayo sa imperno. Ha? Sa ato pa, nahiluan ang tibuok kalibutan sa ngalan ni Jesus, sa ngalan nga Jesus. Muna nagpasalamat ko sa adunay mga igsoon nga nakalingkaw sa akong ngalan na kay kaniadto ko so kay kumusangyaw ang ngalan nga Jesus, mga kaigsonan, no? Pero salamat nakalingkawas ko anang hilo nga mao ang Jesus, ang poison nga mao ang Jesus, mga igsoon. Hilo ka na samtang ang tao narabay mga Mesianic ron mga igsoon nga wa ko'y klarong barganan. Nanay nagtao, naay mga Kristiyanos karon mga igsoon, mga born again kunuhay ni sila, naay mga ubang Mesianic nga hilaw nga half Christian, half Mesianic, moto og Jesus, moto og Yeshua. Para sa ila, same ragapon na siya. Maura na siyang tawhana. Wa nila tun-i mga kahulugan. Kung kanang Jesus nga ngalan, otorisado ba na nga ngalan sa Adonai? Ha? Makaluwas ba na nga ngalan? Lahi nga ay pronunciation ang Yeshua ng Jesus. O niya may pareho sa kaluwasan? Dili may tabo nga pareho sa kaluwasan. Hilo. Samtang nagpabilin pagkaan ng Jesus nga ngalan, at the same time, mulsangpit sa kag-Yeshua, sa ato pa, imo pa ang gitiner ang hilo sa imong kinabuhi, doon na pa kay pagduha-duha. O ang giingon ni Santiago, Apostol Jacob, matud pa niya, hinumdumi, nga ang taong maduha-duhaon, wala siya'y madawat. Bisan unsa gikan sa dunay. Pag maduha-duhaon ka, duha kang ngalan imong gisangpit, wa kay madawat nga kaluwasan. Nga naman, guruyon ka, ganuyon ka, niya ang imong Jesus,
ngadto sa linaw nga kalayo. Mga igsoon, busa o saragayod kangalan ang garantisado sa kaluwasan nga imong makaplagan diha sa Hebreo Brit Kadasya o Hebreo New Testament nga mao ang Yeswa ug wala nay lain pa, mga kaigsunan. Kay dili mahitabo nga ang mga ngalan nga imbentora or compute ra sa mga eskolar o sa mga leader sa secret number adunay gahom sa pagluwas sa katawhan. Di gyud na may tabo. Imong invention nga ngalan, imong competition nga ngalan, makaluwas na nimo katoy-toy. Di na pwede. Di gyud na may tabo nga ang imong compute nga ngalan makaluwas na nimo. Munang hodong na mag-compute ya, ang uban hangtod ron nagpadayon og compute sa YHWH. Munang ang YHWH kay gitabangan man po nila compute og daghan po nakiglumbag compute na munang tan-awa na. Sa sige nilang compute sa YHWH o Yod Hiwawi, daghan kay nang gawas nga ngalan nga nagikan sa Yod Hiwawi. Nag-una na tong Jehovah, Yehovah, Yahweh, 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 Yehowa, o Yaosya, sa to? Yao. Daghan na kay nang gawas gikan sa upat ka letra nga pagkatoy-toy gining mga kanahan nga mga pagano nga mga hintil mga igsoon. Siging gukod sa ngalan, naglumbag compute sa ngalan, hangtod nagdebate kay ang usa Yahweh, ang usa Yawa, ang usa Yaba, ang usa Yabaso, Yehovah, ang usa Yehovah, ang usa Yehowa. Ala, debate sila. Gikan ra sa upat ka letra, daghang ngalan ang ilang namugna nga ngalan o naglain sila na compute nga ngalan. Yung alam mo katoy-toy. Yung alam katoy-toy ang mga pagano nga mga hintil, mga igsoon. Nga, gitudlo. Nga ang mga Hudyo, nga nag-una, nagbato niya ng ngalana, wa man i-reject sa Hudyo ang YHWH, so la i-reject sa Hudyo ang Uyod Hiwawi, kay ila man na. Sila may tagiyan niya na, ng mga litraha. Pero tanawag yun sa nila pagsangpit, aron dili mapasipilan, aron dili magkadibati ang mga tao. Sila, unsay ilang sangpit. Adonai, Hashem, Elohim, mura ilang sangpit. Mga igsoon, dili yung replacement na ngalan kay kana mga title na siya pagtahod sa YHWH, pagtahod sa Yod Hiwawi. Muna nitawgo nila og Hashem, tawgo nila og Adonai, tawgo nila og Elohim. Ato sa sudyo mo, dangot di kay magbutbuo tag ato kay kagahapon ra ka nakabasag Biblia. Kagahapon ra ka nakabasag Biblia tapos ang imong explanation karon pagkaugma insakto na dayon. Kaya nga mahitabo. Kaya mga Hudyo, gikan pa sila pagkabata, gikan silang katigulangan. Mga igsoon, nagsunod na sila sa Torah, nagsunod na sila sa Adonai, nakailan na sila sa Adonai. Mga nga, ayaw mo pagbutbuot. Ayaw ilara ang imong kaugalingon nga kanang computation nga ngalan sa imong elder, mo na makaluwas nimo. Oy, gawas mo diya. Pangitaa ang Hebreo nga ngalan, pagtuon, pagbasa sa Hebreo, Bible, aron makabalo kas tinuod nga ngalan. Kaya walay mabasa sa Biblia nga dunay tao nga gihatagan og authority sa pag-translate sa ngalan. Wala. Gailog mo translate sa ngalan. Kinsa sa inyo ang nakagihatagang authority nga mo translate sa ngalan? Kinsa kaninyo ang gihatagang authority nga ang ngalan ngiso ay translate sa Jesus? Kinsa gitagag authority diya? O na ba? Wala. Wala. Nagbut-buot ra kang tao pag-translate sa ngalan. Sama rin po sa pag-compute niyo sa YHWH kasi ang hatag niyo authority nga compute ninyo para sa mga amigos o na kiningalan na brad pagsangpit ako tikangkang ko yung sa mga lana Yehowa pagsangpit nyo Yehowa as tikangkang siya doon na po amigo Yewe pong iya Yewe ang pagbasa sa YHWH Yewe alain pong testimonyo tikangkang sa kuno siya tanawara puro lang gabut-buot o ilang mga ngalan nga hinubad niya, way naghatag yung authority ron inyong computon ang ngalan mga igsoon. Kunya inyong ipatuo sa mga tao nga muna sakto. Kung di ko mailadan ng mga istoryahaan ng mga compute nga ngalan. Katawaan na ako ng mga kaigsunan. Importante ang pagbaton sa usa ka ngalan nga mao ang ngalan ni Yeshua Misaya. Yeshua Hamashiach kay mo na ang bugtong ngalan sa kaluwasan. Kay matod pa din Lucas 24:47 kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan. Kung sa ngalan na ang ngalan ni Yeshua Mashiach,
ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Asa magsugod ang pagsangyaw sa ngalan? Sa Jerusalem. Ang pangutana, ang Yahshua, makita ba na sa Jerusalem? Naa ba na dito sa mga Hebrew Bible? Sa Israel? Wala. Ang Yahushua, ang Yahusya, ang Yabaswa, Yawiswa, ang Yahusay, makita ba na ito sa Jerusalem nga? Karoon naman na ito nga 19th century. 19th century, o siguro mga 1980, 1970s, nigawas, mo'y paggawas anang Yahshua nga ngalan. Mga 1970s, mga igsoon. Unya, gikan na Jerusalem? Wala. Kung gikan pa sa Jerusalem, na-inform na unta ang mga Hudyo niya, nahibalo unta ang mga Hudyo na ngalan na kung gikan pa sa Jerusalem, kanang Yahshua. Ang Jesus, gikan ba sa Jerusalem? Dili. Gikan na sa English. Mga igsoon, ang Jesus nga ngalan. Ang Jesus gikan sa Greek, ang Isom gikan sa Latin, ang Jesus gikan sa English. So dili nga gikan sa Jerusalem. Samtang ang giingon dire, ang ngalan para sa kaluwasan, para sa pagpasaylo sa mga sala, para sa paghinulsol, ngalan nga nagisangyaw gikan sa Jerusalem. Gisangyaw ngadto sa tibuok kalibutan, ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. O walay lain nga ngalan nga imong makaplagan nga tuag yun sa Jerusalem, imong makaplagan na nagsugod yun sa Jerusalem ang maungalan, mao ang Yeshua HaMashiach, mao'y makita nimo sa bread kada siya, Hebrew bread kada siya. Mao na naamay og sa mga artifacts mo makita ang Yeshua HaMashiach nga ngalan. O karon mangutana ako kanimo, asa gikan ang ngalan nga imong gisangpit? Asa gikan kanang ngalana nga imo karong gisangpit? Gikan ba sa Greek, gikan ba sa Latin, o gikan ba sa English? Ang mga secret namer nga ngalan sama sa anang Yahshua, Yahushua, Yahusya, Yahusay, Yabaswa, Yawiswa, asa magikan? Gikan na sa Afrika. Kasagaran kanang Yahshua, Yahushua, Yahusya, Yahusay, gikan sa Afrika. Nga gitudlo gidaptar sa mga Amerikano, mga igsoon. So, ang uban gikan po sa Amerika, sama ng Yahusya. Kinsay author ng Yahusya? Kinsa na nag-compute ang Yahusya? Kang Lew White. Si Lew White ang compute ang Yahusya. Mga igsoon. Unya kinang Yahawasay, kinsa gikan po na sa Afrika. Mga igsoon. Ang Uitser kasangyaw niya na. Walay mga Hudyo nagsangyaw niya na. Walay mga guwa na magikan sa Jerusalem nga ngalan. Isa pa. Ang Jesus gikan sa Greek. Ang Jesus gikan sa Amerika. So, walay usan ni ining mga ngalana nga nagagikan sa Jerusalem. Mo nay kamaturan. Walay usan ni ining mga ngalana nga nagagikan sa Jerusalem o sa Israel. Ang bugtong ngalan nga nagagikan sa Jerusalem mao ra gyud ang ngalan ni Yeshua HaMashiach, mga kaigsunan. Usa ka ngalan nga gikan sa Jerusalem ngadto sa tanang mga nasod. Og ang mosangpit sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach maluwas sumala sa buhat 16:31, mga igsoon. O unsay giingon niya sa buhat 16:31? Wihim amro haamina baadon Yeshua HaMashiach itiwasyah napshika winifes bitikah. Og sila miingon, tumuo ka sa Adonai Yeshua HaMashiach ug maluwas ang imong kalag ug ang kalag sa imong panimalay. Munay gisulti dito, mga igsoon. Wihim amro haamino haamina baadon Yeshua HaMashiach witawasya napshika winipis bitika. Tumuo ka sa Adonai Yeshua HaMashiach ug maluwas ka ug ang imong kalag. Maluwas ang imong kalag ug maluwas ang imong kalag. Mao nang saktong hubad gikan sa Hebreo, ug maluwas ang imong kalag. Tumuo ka sa Adonai Yeshua HaMashiach ug maluwas ang imong kalag. Mao ni saktong hubad gikan sa Hebreo, ug ang kalag sa imong panimalay. Mao na siya. Busa siguro hagyod, mga igsoon, nga ang ngalan nga imong gituohan tinuod gayud nga ngalan sa Misaya, kay nakataya diha ang imong kaluwasan. Mo ni timan-in ninyo, mga kaigsunan,
nakataya diya ang imong kaluwasan. Ayaw duwa-duwa ang imong kaluwasan pinaagi sa pagpataka lamang og sangpit sa ngalan. Pinaagi sa pagpataka lamang adaptar sa ngalan kay lagi. Maoy sulti sa among elder nga His name is Yah. Hallelujah. Og mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Iya ang ngalan sa amahan niya. Siya kay anak man. Aya, suwa. Ayaw na. Compute ka man na. Takdo, bersikulo. Parang maasimbol ang ngalan. Unya, kung saan na mo, Yahshua, sakto. May nga po rin, Yahoshua, sakto. Yahosya, sakto. Unya, pareha ramong katarungan. Kinsa yung giilad ang inyong kaugalingon. Kaluwasan sa imong kalag ang nakataya ni anak magsuon. Tumuo ka kang Adonai Yeshua og maluwas ang imong kalag ug ang kalag sa imong pamilya. Og karon matud pa sa buhat 22:16. Og karon unsa pa may imong gipaabot? Tumindog ka og ilusbog ang imong kaugalingon og hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Unsa ngalan na? Ha? Yeshua HaMashiach. Sa pagpabautismo nimo siguro hagyod nga ngalan nga imong gitawag o gisangpit mao ang ngalan ni Yeshua HaMashiach. Mga igsoon. Ha? Roma 10:13. Gingon dito, Kekol asher yekra bishem Adonai Yimalet. Ang tanan nga magatawag sa ngalan sa Adonai makaiskapo o makasibat o makalingkawas. Mga igsoon, monibot pasabot niya. Mauna nga ang pulong nga Yimalet, mga igsoon, makaiskapo, makasibat, makalingkawas. Yimalet ang gigamit sa Hebreo. Kekol asher yekra bishem Adonai Yimalet. Ang tanan nga magatawag sa ngalan sa Adonai makaiskapo, makalisibat, makalingkawas. Busa siguruha gayod mga igsoon nga kanangalan nga imong gisangpit makaluwas kana kanimo. Siguruha din na siya. Ayaw anang compute nga ngalan. Sa Filipos 2:11 matud pa sa Hebreo nga pagkasulat, Wikolasyon tisyaba ki Yeshua HaMashiach ho haadon likbod Elohim haab. Unsa mas bisaya? Og ang tanang dila magapanumpa nga si Yeshua HaMashiach mao ang Yudhiwohi, mao ang Adonai. Alang sa himaya sa Elohim nga amahan. Kikolasyon tisyaba ki Yeshua HaMashiach. Unsay spelling? Yod Shin Waw Ayin. Dili Yudhi Waw Shin Ayin. Yeshua HaMashiach ang nakasulat sa Filipos 2:11 mga igsoon. Ang tanang dila magapanumpa nga si Yeshua mao ang Adonai alang sa himaya sa Elohim ug amahan. Ngunit timan-an nato. Ang tanang dila magasugid nga si Yeshua HaMashiach mao ang Yudhiwohi. Dili ang Jesus, dili ang Yahshua, dili ang Yahoshua, dili ang Yahosya, dili ang Yabaswa, dili ang Yawishwa, dili ang Yahosya, dili ang Yahwashay. Kay ang kaluwasan makaplagad lamang diha sa ngalan ni Adonai Yeshua, sa bugtong ngalan, bugtong ug matuod nga ngalan ni Adonai Yeshua, ang tinuod nga Hebreo nga ngalan. Mga igsoon. Sumala sa buhat 26:14 o 22:8. Unsay gisulti diya sa 26:14, anak no kolano napalno laares waani shimati kol kori eli biibret Shaol ma terdapli kashilka lihakot hadarban akor hadarban akor sa 15 we umar ani mi ata adon kinsa ka ba Adonai matod pa niya wayomer mitubag ang adon wayomer ha adon ani Yeshua asher atarodikli. Di ba? Unsay gisultihan ni sa binisaya?
anak no kolano na palno laares nga tumba kaming tanan sa yuta. Waani si mati og nabati nako ang usa ka tingog. Waani si mati kol usa ka tingog nga nagtawag kanako sa Hebreo. Kol kore elai biibret nagtawag kanako sa Hebreo. Matud pa niya. Nabati nako ang usa ka tingog nga nagtawag kanako sa Hebreo. Shaol, Shaol, materdapli. Shaol, Shaol, nganong gilutos mo ako? Ha? Materdapli. Kasyel ka, lihakot, hadarban ako. Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy o sa tunok 15 wa umarl ani og nangutan na ako mi ata adon kinsa ka ba Adonai og mingon ang Adonai wayomer ha adon ani Yeshua asher ata rodipli ako si Yeshua nga imong ginalutos. Muna na mga igsoon o siya nadungog at tingog, Hebreo, dili English, dili Greek. Dili Greek, mga igsoon, dili sa English nga ngalan. Hebreo, ako si Yeshua nga imong ginalutos. Tapos, anita sa 22:8 sa buhat yapon, Waan ani men ata Adonai wayomer elay ani Yeshua hanatsri asher ata miradip. Og ako mitubag kin sa kaba Adonai sa 22:8 ni sa lain yang testimonyo dito sa buhat. Kin sa kaba Adonai me ata Adonai wayomer elay ani Yeshua. Og siya miingon kanako ako mao si Yeshua sa Nazaret nga imong ginalutos. Ani Yeshua hanatsri asher ata miradip. Ako mao si Yeshua sa Nazaret nga imong ginalutos. Muna na ang mangigsoon ang gisulti sa balaang kasulatan, walay Yeshua, walay Jesus, walay Yahushua, walay Yahwasay. Kanang mga secret name nagpatuyang lang yun sila. Nagpaturato rin sila tuo sa ngalan nga ilarang gikompute og gituuhan nila maluwas sila. Ilabi na sa mga tao nga nagtuo gid tao nga sa pagsangpit nila ngalan nga Yahweh maluwas sila. Mga igsoon sa Hebreo wala Yahweh. Di mabasa ang Yahweh nga ngalan sa Hebreo. Muna nga imong patakag kung compute ang ngalan kay di na mao. Di na mao. Unsa nga pinulungan ang nadungog ni Apostol Pablo? Hebreo. Dili Greek, dili Latin, dili sa English. Og ang ngalan nga gipayla sa Adonai unsa man? Ang ngalan gipayla sa Adonai ngadto kaniya unsa man nga ngalan? Yeshua. Mga igsoon, akong baliko na nga wala gayoy apostoles nga nagwali og Hesus. Walay apostoles nga nagwali Yeshua. Walay apostoles nga nagwali Yahwasay. Walay apostoles nga nagwali Yahushua, Yahusya. Wala. Kay 19 century na mga 1917 na nang gawas kanang Yahusya, Yahushua, Yahshua. Mga igsoon, 1970s na sila nang gawas. Mga igsoon, timan ini nga ang imong kaluwasan mo'y nakataya. Kung ikaw di magpatalingog sa kamaturan o magpalingog-lingog lang ta sa imong pagbalingon tungod sa imong pagtuo nga kanang i-compute sa imong elder mo na nisakto, bahala ka. Basta hinumdumi nga ang kaluwasan nimo mo'y nakataya. O kanang ngalan imong gisagpit wala na sa Hebreo Brit Kadasya. Mga igso. Galacia 1:8 hinumdumi ang gisulti ni Apostol Pablo. Apan bisan pa kami o usa ka mga anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo sa maayong balita nga lahi sa among giwali matinunglo siya. Tinunglo ang mga Kristiyanos, tinunglo ang mga secret namer,
Kay si Apostol Pablo, wa man makadungog ang ng Yahshua, Yahosya, kay di man na Hebreo nga ngalan. Hebreo paminahon, pero dili na Hebreo, kay wala man na sa Hebreo makita. Yahosya di na makita sa Hebreo, Yahshua di makita sa Hebreo, Yahoshua wag yapon, Yehosua noon. Yehosua tuwa na sa Hebreo. Klaro na, pero Yahoshua wala. Yehosua naa. Yahshua wala. Yahosya wala sa Hebreo. Yahawasya ay labaw ng wala, mga igsoon. Yaosya wala, Yabaswa o Yawiswa wala. Wala na sa Hebreo. Muna unsay gingon ipatunglo, matinunglo ang magwalig lahi sa giwalis mga apostolis. Kunyawa may mga apostolis na gwali niya ng ngalan. Kay ang ngailan ni Pablo, Hebreo ang ngalan, Yeshua man ang itug-an ngadto kaniya. Ani Yeshua, Asher at Tarodipli. Matod pa. Sa gisulti na namo o karon sublion ko sa pagingon. Kung may magwali kaninyo o may balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Kita ninyo mga igsoon. Sa ato pa, disgrasya ang tanang mga pastor, mga evangelista, nga nagwali og Jesus, apil na mga secret o ang tanang nga nagwali sa ngalan nga dili Hebreo, nga nagpataka lang o compute sa ngalan o niya ilang giwali, matinunglo ka na sila. O wala magagikan ang sa Jerusalem ka na ngalan nga ilang giwali, matinunglo ka na sila. Kay mismo si Apostol Pablo mingon nga ang ilang giwali mao kadtong ilang nakita og nadungog. Wala gayon sila magwali niya nang ngalan nga wala nila madungog, mga igsoon, mga og ang kanang ang Hesus wala gayon na nila madungog, ang Yahshua, Yahosua, Yahosya, Yawiswa, Yabaswa, Yaosya, Yahawasyay og uban pa wala gyud na madungog sa mga apostoles nga ngalan. Wala gina nila mabati nga ngalan mga igsoon. Mo nang disgrasya mo kay ang nadungog ras mga apostoles mo ilang giwali og say nadungog nila ang Yeshua nga ngalan. Matud pas buhat 4:20. Kelo nukal la kadul midaber et asher raino wishamano. Kay dili kami mamahunong sa pagsulti sa among nakita og nadungog. Hinumdumi mo nagisulti ni Apostol Pablo. Nakadungog ba Pablo ng Jesus? Wala. Nakadungog ba Pablo ng Yahshua? Wala. Nakadungog ba Pablo Yahosya? Wala. Kung ba pa? Wa siya nadunggan niya na. Yeshua nga ngalan ang nadungog ni Apostol Pablo. Buhat 22:15. Kay ikaw mahimong iyang saksi o magmatuod ka ngadto sa tanang mga tao may tungod sa imong nakita og nadungog. Ang imong nakita og nadungog mo imong pamatudan. Busa pagpalusbog na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinaagi sa pagsangpit sa ngalan sa Adonai. So, unsa ang nadungog ni Apostol Pablo? Yeshua Hanatsri, ang Hebreo nga ngalan mga igsoon maoy iyang nadungog. Dalaygon kayo nga Adonai mga kaigsuonan o dire lang ta taman, di lang natos pasubrahan og taas. Kay basin di na po na ninyo makurot o paminaw mga igsoon. Basin sa sulod na po nga mga panahon tugot sa Adonai ato na po ning sumpayan mga kaigsuonan nga wali. So, Yisrael kay mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham Elohi Yitzchak Elohi Israel Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diya sa Dunay Matef Gideon Silva. Magaingon kanyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini hangtod sa sunod na Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang gaganis sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.